Nara ko dito guys, oh, gwapo kayo ni sa personal. Gwapo sa ko. Sulod sa ako na yun. Ito guys, naka-ready na ang hapunan namin. Pinulang isda with malunggay. At saka naapay pinakso na bangus. Tarong kayo, agkaon ta. Nangungitan ka ate. Ate, ungitan ate be. Dali diri say. Sige, ungitan na lang gamay. Ungitan na, ungitan. Ling ka na mong buhok ling. Ikaw na ling be. Sige na, pagpre na bintoy. Amen. Kain tayo lahat, guys. Pagkatulogid kay digid ka pa kanunog masakik ni Ate Saysay. Ala, dakan na bag-cake siya. Dako ra ba yang cake ni Ate Saysay? Ah. Mamang kape? Ha? Ano yang dagway ni Saysay nga gikarwa sa iring? Amo na ugma ang among sayuhon ugma paglakaw painjikan ako na sa anti-rabies. Delikado kaayo ang kuan sa iring. Kain tayo lahat, guys. Ante Mercy ra ugma bahala danhi magluto. Kurang bahala. Si Ante Mercy ra dani ang bahala ugma. Kana magkatulog dili na pa kanon sa cake ugma. Oh, ade na pa kanon. Kanang dili magkaon dili na pa kanon sa cake. Ade. Oh, agay kapalabla ba kay ni Ate Saysay. O kantahin din si Ate Saysay sa happy birthday Ate Saysay. Sige na. Ikaw Koreana unsa may imong kuan ugma? Appointment. Si Jilord do ang kaon. Jilord. Mara kay panyapon. Sa may appointment mo ugma. Nakay klase malin. Lagay ya. Na imong tabangan si Mama Mercy din ugma. Duha ra ka diri ugma. Dali. Duha ka mo tulo ni undoy gid. Ila dua Badingon. Wala tigilaw lamit nila. Si Bintoy ugma guys, magdula pud siya sa kuan, na siya laban sa volleyball. Ayaw ha Bintoy pagdula, di ko maka kuan mo ugma kay namila Dito ka mo ni bastod ate. ba niya? Pa-video ka ni Wala Tito. naman si Tito. Ako lang mag-video naman na. Ikaw hindi ko sa mong dula dahil. Suntag sa'yo pa mura na kauli. Buto mama. Daghan day kayo yung duwa day. Kapag may bai. Padala padala mo dito. Asa ka nabilog guys sa budget? Wala ka ba man mong bai kasi nagdula. Bai mo nagdula. Pero nga pagdula Bintoy. No. No. Kung madaog na sila din man. Wala na natural. Apa? Nakapag na sila sa gawas lang na. Aga. Makato na lugar din sa gawas. Sikat kayo si Corazon ba pa ni Bridget? Madaog din. Gamay ko ano? Gamay suniruhay. Ito na pa. Madaog din ya. Dapat sinayos. Ayaw nga pagdula, kaya dili man kaganahan sa basketball, volleyball man. Ayaw nga pagdula. Kuan pag idong labak-labak pag idong dula-labak. Ikaw Koreana, unsa man sa imong dula? Wadi ka. Dula-dula. Ha? Dula-dula. Uy, lagi. Amang cellphone niyo kasi chat na tungwan. Dala. Ang cellphone. Ito, kwarto. Kuwato ka. Paling. Ito. Bintay, tabi bintay. Paling. Mga alta ninyo guys. So ayun mga kamigs, gawason na ni mama ang salad kaya among lutoon.
Karon. Thank you. Miss. Thank you. Yes. Karon. Thank you. Yes. Mayo. Ayan, kuha na ni mama ang mga sagol sa kuan. Sa salad. Shout out Manil Pasarito. Shout out Ate Mar. Agoy day si Manang Nata man din iyang gikuha isa. Pwede rin yan ti sagol. Inarak ko. Pwede na ba daw sagol ang nata? Dahil na look. Ha? Na naman sa lata niya. Oo na, ni mama. So yan, pinakadako. Doon raman ang kanang kapalong. Sa doon ko mas tapos. So, ayan. Ipangutang na lang ni mama. Ayun po koy. Hello, delivery. Ngayon na, nasalad mo. Ilunod na ni mama ang pasta, mga kamig. Si Koreana, nag-inom sa Coke. Dini daw. Yan guys, dito, yan ang ibuak ang, saan na to? Ay, yan ang abrihan ng kuan. Sagol. Ay, 2 days. One days, ito. 2 days. Ayan ang abrihan ni Tito ang 2 days. Pwede rin po nag 1 days. Ayan. Ayan. Si Mama po, yan ang ikuanan kaya para yan sa dasalaon. Makuha na Ato nang gilatan ang pasta. So ato ni kurang-kurang kay para nga dili magdukot. So ceremony yan ang giabrihan ang mga nilata. Ayan. Abrihan na sana ni Tito karon ang kondensada. Ayan. Nanahan na pagkabri guys. Para makatuon mo. Balim na to. Ano na. Kukun ko na sa kamot. Mura na mong kinabuhi din eh. Dili may kasakitan guys da. Bisag sumbag-sumbagon di may kasakitan na. Nara ko dito guys, oh, gwapo kayo ni sa personal. Gwapo sa ko. Sulod sa ako na yun. Ganahan siya, igno na gwapo. Sa ko? Sulod sa ako. Ayan guys. Hasder, kaya na-abre ko dito guys. Ayan. Abrihan niya mga dilata. 2 days. Pwede na pa naman days. Ayan. Dito. Ang mga saguna lain. Ayan. Abrihan na ng isa. Sa kilo. Kilo pa. Nubo dilin ng kubriyan to. Sinira Brian? Apilon ang condense dito pag abre. Ayan. Apilon na dito. Ayan. Mara namang kinabuhi. Ere. Ano mo kinabuhi? Yun ang nag-us-us. Ayan, isa. Ayan. Ayan. Wala. Ako, diyan sa kayo. Ayan. Ano mga kondensara. Ano
ni sa kay iba. Sa planda na rin. Hindi na nag-abri. Mapiling alas ka ma? Ayan, Alaska po na aday. Nai-condense na sa Alaska. Kompleto. Ay. Ayan guys, sala na ni mama. Kaong. Ang kaong guys, sala na ni mama. Kaong ba rin na to? Hala. Lahi man lagi na ma. Napa. Gahit na si Mada. May klaro na si mama nga nagkuhan. Ala, si Tito. Nagkaon. Napa yung likuha. Yan. May maraba na tukan mang. Pagkain na maraba na pakahubog yung panima. Sago lagi. Nung ano, sila pluk-pluk lagi nang hubog sila. Kanilang ikon pares. I like you na video. So yan mga kamigs. Ibutang na ni mama ang salad sa kuan, tupperware. Kaya para halo-haluan na sa mga kuan lamang ng gikuan mga. Dili na sa mga inana mo. Dili na sila kahulog. Ha? Ano ginagtilokon kay? Sayang. Panir biyak tas niya din eh. Pila ka buk matulo? Ma? Ano ba? Ayan. Grabe na sa kainit guys. Ibutang na lugar na ano naman. Ako musumod ka naman. Ayan. Di ba rin kapil na na yung sabaw mo? Ayan. Ikaw na sa kanya ang 1, 2 days. 1 days na naman. Ayan. Dadaghan na naman eh. Ayan, nabibigyan ka na siya guys. Ano ba? Ako, kuro mabe. Ayan, kuro-kuro lang na ni mama. Ayan na. Dapat kapayas. Ha? Dapat ng kapayas. Wait, madam, tas kapayas ba? Ya, boleh sa din mo kung dito na. So, yan. Sa egg-tom nyo lang. Ko na sa nanin ako sa pala na. Kaong. Muna ang kaong, guys. Hindi lang ko na ni Mama Sad. Kasi boy, ibon mo ng ikon mo. Lawala itong... Ay, apil ko ba din? Ha? Ayaw na ako ra. Bilik ko mang. Eh, wala na mo. Dagan kayo mong do. Ayan. Ito na mo magkondensara. Ayan. Condense. Wala na sulod. Wala, tulog ka bukong gawas. Halo-haloon din ang karoon mo daw. Na pagin mo sa salad.
Kurang. Yung pala ko na yung butang na. Huwag ka niya. Ang Alaska. Huwag ano sila yung pangalan niya. Korean. Yan man to kutsilyo din. Hmm? Ipos na nimo. Ayan, ang Nestle cream. Libutang na ni Mama. Nestle cream. Tablas ka pala siya, Ma? Dili. Ay, tabong muna na. Halo-haloan na guys. Ayan. Ang sunod ibutang kay Alaska ba? Ibutang ng Alaska. Ayan. So si Koreana ang magtilaw, guys. Cuman okay ra? Lami na? Sakto ras tamis? Eh. Okay. Ayaw ikaw ra. Sakto ra makas tamis. Basin ugma na mag-iyon na way lami. Sakto lang eh. Di na ta mauwaw na. Kanina bagay iya ko yate. Si Bintoy na idula sa volleyball, Ma'am Nelpa, tapos si Kanina Iling. ipasuot mami mo. Wakoy klase niya, si Saysay, magkuhan pa ni sila ni Saysay. Magka-injik. O, mas klase natin sa guys. Wakoy klase din ni Saysay. Sa Bernes. Basin na pa, napaakan og iring maong galuya. Sabi ni Lilit ang baong kiki. Agoy di. Magkuhan naman gagawin ka na ang naikuhan si Ma'am Nelpa, mauya akong ipalit sa manok para i-adobo. Dayon, baboy, dayon. Humba gamay. Basta lang good. Asa si Ate Mia. To na ni pangas na si Maya Mia, guys. Kani ang among gikuan. Kani akong gisalad. Si Ate from California ang nagkuan ani. Sponsor ang napadala. Niya ang sa cake si Ate Mar. Tapos napod sila yung regalo ni Saysay. Kaya abang-abang kayo kung anong regalo ni Saysay. Tay Lilin na apa kay plano dugangan sila Koreana. Dili na. O Wala na, si wala na yung plano ng kuanan. Laigit na ni si Lilin, guys. Upong na yan, ano. Nagpakuan ko, pag human ako panganak ni Koreana, nagkuan din ko nga magpalaigit kay hapit ko matay aning panganak na ko. Daw, insakto na po siya kay di na ako makaya buhi sa daghan. Ihaon ang mga manok nimo para sa birthday ni Saysay Ling. Na di daw sugot man nilpag. Paihaw yung manok. Ay, uyaw na to itong isa, itong itom. Itong. Sarap kaayo. Katulang isa ihaon. Mag-ihaw daw si Ling Ling. Wa man ta kapangas dito sa bukid, agdakop pa sa ang ihaw naaman imo dinhi. Kana Sa na ihaw. magsutra ka? Nawalay bayad. Oh. Sugot daw si Ling Ling ihawon to yung manok na itong katong syrup daw. Awat ka tong ako aba na. Ako birthday do ka bukig pero ako kakaon sa cake. Okay, Ano atan na ka naman. magkakaon? Amali ka? Si mami na nagbayin dito. Kaon. Okay. Ugma tagbaw kag cake kay perting daga nag-picnic. Naglaga, puro ka? Wala mo ko naglag. Da lagi ko sa gawas sa inyong lingkod. Ako mga kauban kay
Ana ka magawal pero Kauna sila? kauna sila. Okay. Lugi kayo ka, imo birthday niya, ka kakaon ki. Magpunta ko dito. Step din na. Kumusta si Gerald at Marcy? Okay lang si Gerald, guys. Okay lang si Kaya nga Gerald. naglaban si Gerald sa Julia Station. November 25 na idula si Gerald sa sport complex sa Tagum City, guys. Nga muli ko sa 23 kay kuan man niya maulion sa nato sila. Kay ang kamot ko ni Miggy mo ipagtanggal ko sa iyang semento. Salamat stick dinuna. Dali ang Kanos aman birthday ni Lingling gani di layo. Kasi di ba dungan man sila ni Budog. Oh, doon sila ni Budog. Unsa na ang bulan si July na siya. July. Ito yung birthday nga. Ano man siya nga. July 13 din si Lingling. Ano man siya nga. Wala day akong cake ma. Ang pangaligo lang tama. Balag-balay handa. Sirimon ka ng hinipusan po. Ano si Mumon. Kito man to si Mumon sa unas Cagayan. Ano siya ma, kwarta ma to sa kung saninaan ma. Ipalit sa cake ni Koreana. Pinangga rin siyang tito. Pinangga pa sa kamanghuran. Pinangga rin siyang tito. O niya kay pag awayan sila duha. Mura sila giring og giro pero pinangga ni siya tito. Unsa na sis Lynn? Sabi ni sis Jolene. Macaroni salad sis. Oh, kay birthday ni Saysay. ay magkaruni. Nagluto daan si Lilin. Asa man kaliwat ling na katabian man nimo imong papa perting ka hilumon hasta Mama. imong mama ling. Uy, ay di pa ingon nga nagliwat ka nako kay maulaw jud ko mo istorya ba sa tinuod lang yun. Kang lula. Ala, Sayang agaga. lola daw sa Kang lula o kang mami? Ay kung hilumon na sa si mami sa hero man nagtugtog. Sa hilumon. Liwat day kasi mo mami. Marito sa rite. Marites sa day ka. Liwat day sa ken. Agoy. Liwat day siyang lola. Yan sa may marites na to karon diha unsa Sa may may latest unsa may nasagap nimo nga kuan. Sa may latest sa Wala pa Marites. ko nakamarites man. Ano man? Wa man sa kapanga sa bukid, di wa sa kamarites. Say no. Bato. Ay, ling no. Pagka marites ma. Pwede mo sa buti. Unsa may na marites ni mo diya ganiha. Nawag ko ka marites. Way klaro ni nga marites pas mo tara na. Pas mo. Ipasok ko. Liwat ni Mami Bato Mayam ba ni mami ba? si Wata ni. Lingling. Ipasok ko. Liwat daw kasi mong mami. Oo. Liwat daw sa siyang mami. Duha niyang kaliwatan. Siyang lola o sa iyang mami. Ang pagkatabian sa iyang mami, ang pagkamarites sa iyang lola. Oo. Nabali. Nagkasuko rin mo sa iyang lola. Ang marites Asa po naman si Mother. Di na gid niya tambungan ng eskwelahan ba? Musugod siya tawagon Mother Earth. Di lang daw ng marites. Ipasok ko ng tignan. Pagkalami, panghatag sis. Sabi ni Sis Jolene. Oo ba? Pag nakadini diba? Kung hindi busog ka rin test tanan na. Apoy, marites gyud ay. Sabi ni Manuel Pasamento. Apoy. Anak siya, liwat ko na siya sa iyang lola ng pagkamarites. Di ni ka kumpiyansaan bataan ni kay marites din siya. Di gede ko magkumpiyansa ni Lingling. Ay, gikumpiyansaan ni Merced kay sapon ka yun. Masapnan di ko niya nilinglingan ni kung nakoy kakuan. Ma. Musugan di kaling. Sapon di ka ni Merced kay dana siya naingon nga na pagkamarites. Ala! Bago. Sis Ikaw na Jolene, sabi ni single mom chief. Ikaw ba na naingon ako nga na pagkamarites ni mo? Wala di man lagi kasi go taklobling. Na, pero nga na diha. Basig mo nang gitulo-tulo diha. Masig na, apin-apin na ling. Ay, di ko lagi ni. Sis single, sabi ni Sis Jolene. Gintay ko mang. Di na kasi go. Ay, di ba dito? Di ba dito? Hala. Ay, cute. Di ko na, pagbubuan. Tukay. Salamat sa 27 viewers at sa 24 likes. Paano ito sila amin din? Ano may tato sila umahan sila. Sa'yo to sila buduguma. Ang matang kadang sila din ang tumagsalito para nasa inyo mo subo din. Panagaron ko tong lobi uma. Ay, chati ma. Hmm? Chati ba Eh, na magbiko pong po uma. Tapos maglutog Chatay pa siya. na sa pagdipi. Kawalan ko mga maglagkaw ng mga. Ano naman? Gusto po kawalan ko. Mubanday ka. Yun. Ito sa lalig. Kasi mo lukot din. Kasi mo na ah.
Tumubuan. Butiw ka na? Butterfly na. Butterfly nga butiw ka na? Tutukan ito mga itong Chef. Din ho, maayong gabi kanatong tanan. Hello din ho, maayong gabi ito. Thank you sa 29 viewers. Ha? Okay ra. Hindi na ko klaro. Si Koreana nga Marites akong assistant guys. Ma. Ingon ba ka? Marites lang gamay. Oh, unsa pay Marites gamay? Di Marites gid kay na may ngalan gid nga Marites. Ano naghano? Ito ka na no. Ay, marag maipit man tani oy. Aw ipit oy. Hawdang test oy. Dili lagi kutis. Unsa day ka? Kur. Ay cord gid ay. Di na nimo ilisdan ang test. Diba? Ang sama na Marites. Kanto. Ingon ba ka nga Marites ka gamay? Marites ka gamay. Di ko ganahan kit. Ano man? Di na lang ko Marites. Taro nga na imong buhok tis. Bala, mangganon ko na karon. Gay. Taro 5, bright mo Six. kay kakagmat. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Thank you sa 21 viewers. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 41, Kwenta day naling. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 50, 51, 52, Oh, di ba? 53, 54, 55, 55 punta ni kung wala kulangan. Oh, aman ni gitaguan gyud nimo ba? I-vlog Okay. si para maka salam